Ginuso sa Cagayan de Oro City Council nga ipahuno una ang construction sa overpass sa uptown area sa syudad gumikan sa bugat nga dagan sa trapiko nga hatud sa maong proyekto. DPWH nakatakdang makigpulong sa komitiba sa konseho. Ani report ni Cyril Chavez. Dagkong mga poste nga magsilbing pundasyon sa usa ka overpass nga gigahin para sa mga pedestrian nga manabok. Kini ang nagbarog na karon sa Mastersons Avenue sa uptown area sa Cagayan de Oro City. Apan ang gikaguptan karon sa pipila ka mga motorista, inay makatabang kini sa dagan sa trapiko sa mong lugar. Nakasamot na hinuon kini. Hilabihang traffic gayod ang masinati din sa Mastersons Avenue sa Cagayan de Oro City. Hilabi na kung rush hour. Kini matod pa resulta sa pagtukod ni ining overpass dinhia. Sanglit, inay gamiton ang outer lane. Gibutangan na hinuon og poste sa maong proyekto. Palpak yan ang trabaho, ano dapat dito na kilid. Ang wire, ilan ang giwahe ng wire diya. Pero magdili engineer ang trabaho na. Among proyekto, gitagaan gilayon og pagtagad sa konseho sa syudad. Matod ni Councilor Eric Salcedo, nagduso gilayon siya og resolution nga naglaraw nga isuspende una ang pagpadayon sa konstruksyon sa mong overpass. Temporarily stop sa kay una na ba sila yung feasibility study ana kung ilabag ito. Ikaduha, nadunggan ako nga nagbalin-balin na siya nga overpass. Klaro man kayo, tato man kayo nga obstruction gid sa traffic. Dugang sa opisyal nga iya pang pulungon ang mga kadagkuan sa DPWH First District Engineering Office og ipaeksplikar ang maong proyekto. Putol siya ang proposed first lane ato pa ongoing lugar ang project sa first lane. Mo na ang tanaw na to nganong ingana. Sa kabayan sa DPWH 10, base sa gipagula nga mensahe sa ilang tigpamaba nga wala na miatubang pa sa kamera, daan na o nag-inspeksyon na ang regional director nila sa mong proyekto og nagrekomenda sab nga isuspende kini. Tangtangon sab ang harang nga scene nga color blue aron muluag ang dalan apan simintuhon pa among portion sa dalan. Lakip sa girekomenda nga tangtangon ang mga poste kung asa kargo sa konstruktor ang gastos ni ini. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao.